Reaksyon sa kapulisan ining pagdemolis ni Kapitan Ripolio sa enclosure sa Tukuron nga bag-ong police station. Adunay live update si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, ipaabot sa kadagkuan sa Police Regional Office 7 ngadto sa ilang uluhang buhatan ang nahitabo karong adlaw sa Barangay Inayawan. Taliwa nining pagpademolish ni Inayawan Barangay Captain Kirk Brian Ripolio sa enclosure sa Tukuron nga police station. Human sa iyang press conference kaganihang buntag sulod sa Inayawan Barangay Hall, gipangunayan ni Kapitan Attorney Kirk Brian Ripolio ang pagdemolish ni ining enclosure sa Tukuron unta bag-ong site sa Police Station 7 o Pardo o Inayawan Police Station. Gipadayag sa kapitan nga kining maong lugar wala nila nakita nga haom gyud aron tukuran sa bag-o nga police station sa Cebu City tungod kay makamugna kini og hilabihan kabugat nga trapiko. Dunay alternatibo nga lugar nga gipropose ang barangay nga maoy barugan sa police station o gani nahanay na sa barangay official sa Inayawan ang mga papeles aron nga hingpit nga mabalhin ang proposed police station sa bag-o nga site. Pipila lang gyud ni ka metros, tupad ra gyud siya sa original nga area. Apan gipangunayan karong hapon ni Kapitan Ripolio ang pagpaguba sa enclosure tungod sab kay nakita nila nga di gyud viable kini nga mga site nga moy barugan sa bag-ong police station. Nunot ni ining nahitabo gipadayag ni Police Brigadier General Adibold Sinas, ang Regional Director sa Police Regional Office 7, nga ipa-report nila ngadto sa ilang uluhang batan kining nahitabo karong adlaw sa Barangay Inayawan pagpahibaw sa pag-update sab sa Kampo Krame ni ining pagkalangan na sab sa construction unya sa bag-o nga Police Station 7. Mimando si Sinas sa hepe sa Pardo Police Station nga muhimo og inventory sa mga materyales sa makagamitan sa bag-ong site sa police station aron nga ma-inventory kini ug mahibaw kung unsa may mga butang nga gipaguba sa barangay kapitan sa Inayawan. Sa pakikinabi sab nato Bob kang Police Major Regino Maramag, ang hepe sa Pardo Police Station, gipadayag niya nga dili kadto sa police property ang mga materyales, mga scene o mga scaffolding nga giguba sa kapitan tungod kay iya kadto sa contractor. Hinuon nangayo na sila og inventory gikan sa contractor sa maong proyekto sa mga materyales nga nahipos kaganiha atol niining pagpaguba sa scaffolding o sa enclosure ni adtong maong proposed site sa Pardo Police Station. Muhatag raon niya si Maramag, ang hepe sa Police Station 7 og report ngadto sa Police Regional Office 7 sa ilang naobserbahan kaganiha atol sa gihimo sa mga opisyales sa Barangay Inayawan. Bob. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.